Salamat Kamorkada. Number one! M-O-R. You're on the number one. My only radio. M-O-R. You are my only radio. M-O-R. M-O-R. My only radio. Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka. Hashtag Dear MOR Summer. Kinsa nakarelate sa mga summer nga na-meet niya 3 months, nag-ila-ila, nagkaibigan, umamin pero iniwan. Ayay. Kinsa may nagatabang sa kuan mga best friend kunuhay, nagpa-bridge kunuhay sa muka master oy nganong naa pa man inana pero basin malay nato magsila gyapon di ay puhon ngitaan na nagpaagi ba pwede kung gusto nila no. At after all, nalipay pod ko, at least naklaro jud nila ang tanan. Ilan na lang una-unaon, unsaon nila og kita-kita, no? Dili pa pod sila tanto malas, dili man pod lisod ang LDR, basta na lang always ang love og trust, no? Daghan man pod, kumbaga, it's not impossible man pod. Ano siyang pangutana diha, no? Dili man lisod. Good luck sa atong couple. God bless sa inyo. Shout out sa tanan criminologists sa SPC. Ug salamat MOR sa inyong cooperation sa among acquaintance party last week. Ay. Kinsa nga DJ ang naubanan ninyo dito? Oh, lagi ko nakaadto dito ba? Sayang ba? Sayang. Next time na lang. Si Maria Filingera, no? Sige, sa mga nakarelate, ani kay 11:44 na. Itong mga nahimong bridge diya, nagpa-bridge because gusto niya mahimong bridge. Sabi niya magka-close sila. Akong i-record niha ang atong conversation. Pwede ninyo dahil makita sa YouTube channel nako. Hello, may gabi. May gabi, Mr. Pop. Okay ra i-record, Brad. Pwede nagyapon, Ay, Mr. sa Pop. pangalan, Brad? RG, pwede, Mr. Pop. G-Boy, taga-asa ka G-Boy. Dako sa kalaanan nga, Mr. Pop. Pero Taga, siguro, after kami. Upper Carmen. Sige. Naka-experience ka, kuan? Yes po, Mr. Pop. Unsa man, ikaw ang... Ako ang gusto bitaw. Mm-mm. Din, namo ko friend ato, classmate ni. Mo yung ganahan. Actually, katong nagustuhan, wao kabalo ato nga. Wala po kabalo sa tanan ni story niya ba? Ha? Nakagusto bitaw ko sa isa ka babae nga. Kanang medyo tungod sa ka-closeness bitaw na mo Mr. Pop. Tungod sa ka-close. Nakagusto ko sa iya. Okay, and then? Hindi na to nga time sa COC man ba classmate rin. Ako nang miling nga classmate. Libog kay ka mo storya, ha? Naglisod kong comprehend. Dili makakaya sa kong utok. Dili Ayun classmate na to. ako. Kaning kuan siya, kaning na subject na classmate me. Okay, and then? Tapad mo niya to. Nakagusto ko siya mga 4 months yata. And then? After ato, kasi gusto na ko mo kung ano bito sa iya akong gusto. So wala ka nahimong bridge? Ako, wala. Nagyapon, nahimo gyapon ko. Nakagusto siya glain. And then, imong gitabangan. Gitabangan na lang na ako siya. Unsa may yang gingon? Unsa iyang gingon? Wala, naman ko na ako giamin ako. Okay. Dili ba?
Wala mo ko niingon nga, wala ko nangutana kung unsay imong giingon. Unsay iyang giingon sa imo nga nakagusto day siya glain? Unsay iyang giingon nga nakagusto siya og Katong lalaki, mm. kuan man to varsity on to COC. Okay, and then crush kay niya daw. Gusto jud niya tapos siyempre mga si tabang bagay siyempre classmate man ako tong laki, Okay, unya giunsa niya pag-ingon? electrician man gyapon. Unsay giunsa niya pag-ingon? Iyang ang among iyang kuan nga ganang pag time dito sa pagpangaon nga po. Mm. Siyempre uban man ginamo ko classmate man. Mm. Sige barkada pod mi. Mhm. Uban pod siya. Kung asa mi mga dito pod siya. Wala siya nang hangyo gyud sa imo. Rihangyo lagi siya nga Unsa gani yang gingon? Ganina kasi punta na. Unsa yang gingon? Wala ko na ingon kung unsa yang gibuhat. Unsa yang gingon sa imo? Giunsa niya hangyo? ang primero dyan na yun sa kuha, pwede ba daw na mangutana kung unsay pangalan niya akong classmate. Ana. Dayon. Kaya nakitaan daw niya, nga dula, Mhm. kada mo tula. Mhm. Siyempre, kaniagi mo itong champion dahil siya si. Dayon. And then, mo Unsay rin to, unsay walang next niya nga hangyo? Number. wala pa po. Wala Dili, ang ikaduha niya ito, naghangyo siya nga, pwede ba daw siya makauban ng mga aon na ba? Okay. Sa samo siya mo. Pwede mo ano? sabay, ana, pwede mo kasama Oo. sa imo kay para mag-ila-ila mi ana. Ano din ko sa akong classmate nga, Brad, Ah. kung pwede okay na ba daw sa ito, bando siya, sir, isa babae. Okay. Ano siya, pwede ra kayo. Pero ito pong murag na feel po na ako itong akong barkada, bisag wala pa sila nagkaila, murag mo tutok po gabay. Gwapa day, gwapa. Ay, gwapo kayo, Mr. Po. Ana. Unya, gi-take advantage ba sa imong Brad? Wala, ang murag, ang katunog laki una ni Kuan, kasi siyempre, ila-ila, magpakalalaki, Oh, so iya bang gi-take advantage meaning kung pasabot ana iya bang gi-close gyud gi wala, panguyaban? dito, dyan. Kaya katong babae po nga akong barkada po na hinaram na ba? Unsa hinaram? Anang gusto, kada time dyan sa lunch bitaw, mauban na dyan siya na. Mhm. Gusto siya mo, kuan, bisag, kabalo siya nga pasikara isa bahay. Lagi ba pero punta na kasi nabot ha. Kato imong lalaki nga friend nga iyang crush nagkagusto ba sa babae? Iya bang gi-take advantage nga ay crush kay ko ani bay? Nakagusto mo, sir, po, pues. Ikaw ba, sabi di ka makagusto ato, pwede. So iya bang gipatulan? Iya bang gipanguyaban? Gipatulan niya, Master po, pero mga nagdugay dyan sila nga nagparkada namin tanan ba? Kila siya sa mong panantod nga nabalaan ako before ko nawala si Jose. Nagkauyab sila tong wala pa ni umanang second semester. Din karon uyab na jud sila, Master po. Biyara gyapon sila sa COC nag-eskwela kay magkita ron gyapon ni. Unya, sakit lugar kayo, ana lugar? Ang sa kuha jud, sakit jud to kay siyempre. Pero First time ko diha nag-transfer mo ko COC din ni amin baka sa babae? ako, Master po. Lisod jud kay amin kay murag murag ma-feel man jud na ako nga friend ra jud yung sa kuha. Murag lain pud gayo murag ako ra gyapon masakitan ba. Nang medyo na-relate pud ko sa story kay Unsa imong maingon sa tanan mga wala pa ni amin? Unsa imong iingon? Dapat mo amin, dapat dili mo amin? Sa mga nakarelate pud ni Kay ba kanang mga best friend pero naka-stiffneck ang ilang crush. Unsa imong maingon sa ila advice? depende man gud na sa sitwasyon, pero kung imong sitwasyon murag Nay chance. na may murag feel nimo naibabag nga Oo. di na jud kailangan nga ikuan, pero kung feel nimo confident kay kasi imong kaugalingon iamin nimo ang feelings, so why not? Unsa may makapa-confident kaha sa imo ato nga time? Unsa kahay pwede mahitabo nga makaingon ni ka, sige ako ning isaba? Sa kuha ako tato isaba. Kung Kung dili lang may barkada atong nakrasan po sa akong kung friend. dili mo barkada sa iyang crush, Oo, ano ba? imong kuanan, imong sa tawag ani, man to man nga kuan nga karibal. Kaya sa karibal na kauban ba yun sa courses, sa kurso. Mm.
Maglisod pug ka ato. Maglisod ko adjust dito nga sa ba ni mo tong give up na lang ko natama na lang jud yan eh. Musad siguro tong na-feel ni Kano kay si Cheryl kay iya man to igagaw. Okay ra pa iya kay nagkaamin na man sila. Ay. So gusto nimo magkaamin yun ay mo. So mo unta toy maayo ato nga magkaamin la. Mo na yung pinakatada Master Pop na relate gani na parang Nasuya ka. Or Nasuya nga na ka to. parang nasuya ko bagay akong giunaw tong una. So akong pas nga murag feel na jud na akong gusto na siya. Pero kung imo tong giingon, Brad, kung imo ka tong giingon, unsa kay nahitabo? Bugo po gani ko kay sus kung giingon ko siguro na ako pa siguro mo balhin to murag sa ako to kami may Bantog ra day kanibalin sa lain. ni kwan man ni kurog man dila. Ayay ka. Kala walay confidence sa kaugalingon. Nara ba sila giingon, Brad? Quotation ni siya, Brad, nga. Ang imo dong regret. Ang resulta sa imong pagwala pag-ingon sa kuan bitaw dapat buhaton, sa wala pagbuhat sa dapat buhaton. Ang resulta daw ana kay mag-antos ka sa tibuok nimong kinabuhi sa paguna-una anang regret. Tinuod siguro Master Pop. Kana mag-una kahantod maminyo ka, sus lagi ba? May handod ka ron. Friend, may kagapon ba sa Facebook. Mag-antos Siguro gyapon. na makitaan yun. Antos gyapon, Brad. Kaka-feel gyapon ako ang na-feel na ako sa unang nag-uban na may. Yay ka. So, kuan na lang, hinahinay na lang tanig mo bon. Ang ako, may untang buhaton gani. Ang friend ako siya, pero marag lain mo gaya po. Ni mo man ang choice. Pwede ra po ni mo yan, friend, kung sakit na gigay. Pero kung kaya pa, wala naman na. Ako kaya gyapon, di ba kaya kay- focus na focus akong trabaho ka. Oo, kana. Mas maayo diha ka mo focus kaysa sige kag focus sa katong wala. Dito ka sa diversion nimo. Pwede na karon imong trabaho, mabisi ka. Pag abot sa panahon, na din kay ma-meet na dayon, ngamin kang, bantog ra, wala may nagdayon ato. Pero mo na jud ko na Master Pop nga maglisod na kag mate o usa ka kanang ngita og kuan kung nana kay trabaho bitaw. Nga naman, ngita og matuo Kanang ka. kibalik sampol nana kay trabaho. Mm. Murag ganahan na ka sa imong trabaho. Mm. Kasi siyempre aircon ana. Oo. Maglisod na kag pangitag para sa atong imong crush sa una, nang imong gusto sa una. Kay? Murag feel nimo wala kay time dito. Labi na dagay na inspiration nimo. Family ana. Siyempre ako gasuporta man ko sa mga igsoon karon Master Pop. Na duha man ko kakalig taong gikon karon. Suportahan. Kami sa akong ate ga pa eskwela ba. Mo nang magka-stress gyapon ko murag mawala na ang akong kasing-kasing pondo ra permanente wala. Wala sa taon, maluoy sa Ginoo. Wala. Kaluoy ba? Luoy kayo paminahon, Brad. Kabulo ka, Brad. Ingani mong good may tabo. Tinood ba na Master Pop? Yes, tinuod nga na naman ka inspiration. Yes, family. But then, God family. choice man gud na to pod mo nang ang uban single life, ganahan pod sila nga single pa sila karon. Ganahan pa kay sila. Wala na tayo ingon nga ay, dili, uy, kailangan dyan pag magminyo. Dili naman, kailangan na ito na ingon. Because, pero moabot gid ang time, na apoy time sa isa ka tao, nga moingon ka nga, ay, unsa, akong mga achievement ba? Kinsa may akong kauban ani? Kinsa may akong nag-celebrate with? Or, kung naapod ko yung mga down moments, kinsa man ang akong partner nga, mukuan, moabot juga anak nga life, yapon. Nga kanamiyon ka nga, there's kulang yun. I need to settle with someone nga from. As of now, Master Pop. Oo, wala pa. Okay naman sa kuwag yapon. Pero, nang time dito matulog na ako kaya parang, ma-feel po na ako nga. Lonely. Yes. Nakaagibig ko, ana sa una. Murag ma-feel na po na ako nga, ako kang mangit. Ay ka, ako na pong sabay-sabay sa akong trabaho. Oo, naman nga na, Brad, one of katong akong gihimo sa una is kaning mingle. Magmingle lang ko ba? Wala ko'y intention nga magkuan. Mangita gyud. Magmingle lang ko nga. Oy, nanapod ko. Singles for Christ. Oy, mga buta ni sila. Na kay makilhan. Pero di sa kanimo seryoson. Kay murag, lang sa kay kuan man. At least na lang kay maila-ila. Kaysa confined lang ka diha sa imong kabisi. Wala naman sa ka nag-ila-ilagla. Murag, lang ba? Kanang open lang ka. Mag-ampo lang gyapon ta nga ipadulong ta sa sakto. Kuan Master Pop.
6 years of relationship. Ay, sus, dili mo na. Kuan, nagiuban magminyo nga, months lang. Sakit man kayo, good. Ang tawag ako. Ang mga kasakit, Brad, mo na yung makapastrong sa ato. Ako, pinood din ba ako? Dili na makapahinder sa ato nga mo love again. Strong mangyapon niya. Strong mangyapon niya ako. Ang gahe. Dili, ang akong kukulingon. Aba na ako kung sa strong. Ipabarog na ko ang pagkalalaki. Ipabarog! Sige. Mayo kay kuan ha. Ay padayon lang Brad mo lang akong kuan sa imo kay basin na down na ka ba sa kuan sa love. Gani siguro ani pag naminaw ka ron, okay mangyapon sa ako. Wanted pa lang ka lugar. Dili man tayo na wanted pa lang yan. Kasi day, Ba? malay mo naminaw sila din kabalo sa ikuan ba yan na ano. Bilan. Wa mo nimo gibalik gyud imong self man. Depende kung pwede pa lang. Storya Brad, storya. Ingani na lang kato i-open nimo yourself kanang mo try kag kuan pod. Sa imong ka busy, nita po kag time nga para na sa imong self lugar kay syempre gusto man sad ka nga makan kaha. Magminyo makakapuhon. Ay, kung pwede pa lang nagaroon. Di ba? Pero sa ako lang dili pa pwede kay. Pila po di may edad? 23 pa way. Okay pa. May problema na. Kung baga layo pa ko sa lawod. Pero kung maabot ang 40 ka pin, wala pa gyapon. Di ko kumusugot na naman. Magduda na gid may ba? Magduda. Kaya marag sa salon naman ko nagtrabaho. Master po, magduda na ako sa Sige lang. Dili tanan nga naa sa salon nangita pod og lalaki. Oy, pag-share mo diya. Diba? Sa salon ko nagtrabaho. Di ay. Pag-share mo diya. Dili, salon man na siya nga kanang sa cowboy ba mga saloon. Kabalo lang ko mo ana. Pero mamay akong skill. Kabalo lang ko mo kulitog. Ito, dagan salamat sa ito imong name. G-Boy. G-Boy. Sige, gusto mo mag-follow sa akong Facebook. Hala ka! Ikan ni, gibaligya na yun. Bitaw, basta gusto mo matanaw sa ako agaron, tawag ba ako. Naminaw ba? Always ba ko paminaw. Basta imo ka, sige, babe. Sige na yung mga, kuan, be, nabay nag-text, be. Master Pops, overtime na. Wala man day. Overtime naman na siya nga caller, Master Pops. Okay, nagyapon na kay. Siyempre, namo ko nakuha sa akong story. Pero, makakita ka ana, oy. Ka happy and comfortable mo abot jud ang para sa imo. Padayon lang. wala mo ko ni sarig sa kuhan. Kay God mo ko ni sarig kung kano saan ihatag sa kuhan. Kana, pero mo lang lagi Brad. Mo ni akong maingon pod. Kanang sige tagsalig sa Ginoo, sige tagsalig. Na wala Di tay ako mapuging sabayan og ana. work. Kana. Ay dili work. Sabayan og work sa kuhan ba? Pag discount. Kana. Wala akong gusto diya. Nasa tao ang gawa gyud. Kay nasa iya. Nasa Panginoon ng awa. Ang awa, mercy. Alright? Sige, sa imong greet. Imong i-greet ng mga tao. Great lang ko sa sa akong kagulingon nga. Ito, great lang ko sa akong family diya sa Upper Carmen. And then sa akong kuhan. Sa? Ex na ako sa una. Move on na! Magpupuna ko kung anak kay. Hinoon, kung magbulag sila, pwede pa. Pero ayaw lang pag-ampo. Then sa kay regards sa day ko kay Maria Pelingera din. Dili magtaingon nga kanang idol lang siya ba? Idol lang. Tama. Kumbaga artista na ba yan? Kumbaga. Ay, mo ba? Idolize lang ba? Lagi. Idolize kay singer. Mino ba yung kanta? Pero kabalo ka, di ba yagid may artista ha? Mga ordinaryong tao. Galibang ba gyapon mo? Mangutot gyapon. Pelingera. Actually, magyapon ba yan ako na maging DJ sa Honda pero wala man jud. Lahi may atong napadulungan. Ana, naman tay mga lain-lain nga pat. Ato na lang tanggapon. Oo, di ba? The plan of the Lord for you is bigger than your plans. So muna. Unaha ang Ginoo kay ang tanan ni dugang. Yan, seek ye first the kingdom of God. Grabe. Amin ko ba? Wala kang pastor. Pwede Master Pop, unya ba sing ma-play mo ba? Unsa man? Tuan, kining Kining. kulang ako kung wala ka.
Kulang ako. Sus, di gini ka move on. Eric nga ba? Santos. Di gini ka move on, no? Sige lang nagpaminaw aning kulang ako. Kung dili na, pwede gyapon bugid yun katong kung pwede lang sana. Kanina lang kay Eric Santos. Sige, sige. Sige. Salamat ha. Thank you. Salamat sa G-Boy. G-Boy! Ang FB ni G-Boy, yun sa ganito? JJ Ingayas. Baligya pa, Mar! Sumanday, maningin nabuhi sa day. Diskarte pa day. Overtime na, Master Pop. Lagi! Sige na. Kaya ka pala, Manggo. Sorry kayo Sorry kayo. Overtime na, hoy! Sige lang, sige lang. Matulog na daw sila. Tulog na mo diya, iyo, pragod! Salamat kayo, G-Boy. Welcome, Master Pop. Ayan, Basta ayan. ikaw. Ay, mura mo may love sa tanan. Ikaw may pinakadabis nga DJ diya. Ay, ba? Sus, naon sa naminaw, yes, Bernie. Kabalo ba ko sa'yo mo, chuchuyan, budbaya ka. Oy! Minaw si Bernie. Erp! Wala to, Erp. Kung ano na to siya, Erp. Gibayran ni Erp. Oy, Gibayran. ginapalo ko na ako na si Bernie, eh. Lagi. Pinaka-dabe si Bernie. Kay mo, mo sweldo na ako. Kana si Joe, si Maria, kanan, ginapalo ko na. Ambot lang sa'yo mo. Ay, lain na kay. Beta, Master Pop na ko, kagay kuan ba? Di ba kay YouTube channel ba? Oo, katong YouTube lang. Dito mo, pwede rin mo comment dito na amoy violent reaction sa akong video, na amoy suggestion, na amoy gusto, idea. Ay, pwede ka dito. Pwede, gyapon Master Pop, Tagalog tayo mong kanta. Ay, namay gihimo nga Tagalog. Katong Skipnik ba? Oh, pero kung i-Tagalog to, i-try na to. Pero naman to, kuha na to. Na karaoke version na to. Try na to Tagalog. Nga naman, bakit ba? Bakit ba? Kailan kaya ito dumasyang? Bakit ba ganun lang ang iyong Di ba, tada, Master Pop, pagtingin ba? sa akin? Diba, tada Master Pop? Ate, try. Gawa po ng idea. Ako ba, nanggikuan ba yung unta, pero... Lagi kay overtime naman, God. Sige na, Sige dagan naman, kay Pop, ka eh. pasakalye. Sige na. Lagi na, basin makanan, wilga na ni sila. Thank you. God bless, God bless, God bless. There you go, G-Boy! In the mix! Ganaan sa tagstorya, may nga na, baka nang ulug-ulugan ta. Bitaw. Dagan salamat sa inyong support, good ha, sa tanang mga nag-support, sa among mga programa, sa tanang mga inyong mga support sa tagsa-tagsa namo nga mga DJs, ay uban nga sa tanan DJs, ang uban sa isa lang, sa duha na pila lang. Pero ang inyong support mga milya, mura ra gyapon ninyo gisuportahan ang atong aim danhi nga makapalingaw sa uban, makapa-learn sa uban, and kana bitong mahiusa, di no? Mahiusa tang mga kapamilya, mga migs, bisan ang uban taga-stasyon, pwede na to mga amigo, walay problema na, di ba? Boy lang tada ni, padayon lang gyapon laban lang jay. Wala na tayo igong oras, 12:04 na gyud. Good night sa inyong tanan kay matulog ng uban, no? This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow, August 16. Ang atong episode tomorrow sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Gulo. Hala, eto ng teaser natin. Dear MOR. Kung may nagawa akong mali, sana sinabi mo. Sana inayos natin. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Gulo. Gulo. Kagubot. Tomorrow na siya, ha? Same time, tama na po na alas 12. After, sa MOR University with Maria Filingera and Master Puppy sa alas 8. Sa mga single ladies and single moms out there, way labot mga lalaki, magapila-pila ba mo? Mukis ko sa mga ilok, be, sa mga dalaga o mga single moms, be. Ready na? Ready na? Eto na.
I love you. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kani sa atong kwento tonight. Ang hashtag Dear MOR Summer. Dili nimo mabasol ang tao nga nibiya. Kung wala nimo siya hatagi og rason nga magpabilin.